Sa ngalan sa iglesia sa Kamboy SD Church, ako nga greet ang atong mga kagalaan dinhi sa Barangay Kambayog, Barangay Bagalnga, ug sa tanan nga mga silingan ug sa tanan nga mga kaigsunan ni sa CCLTS, sa Isisidak ug ako sab ginagreet ang atong pinangga pastor, Pastor Putot. Among gipaabot ang manitod kapag habiabi, maayong buntag ug malipayon nga kabuntagon alang kanatong tanan. Sa gyapon atong gipasalamatan ang Ginoo sa lain asab nga higayon sa atong paghimo nini nga programa pamalandong sa kabuntagon Cebu alang sa maay nga panglawas o alang sa pamalandong alang sa mga pulong sa Ginoo. Nini buntaga, maghisigot ta may tungod sa mga health tips, no? Apan sa dipa, akong agdahon ang tanan alang sa pagpanalangin sa Ginoo diha sa pagampo. Magampo ta gamahanan og labing mahigugmaon nga Dios, amahan nga walay katapusan. Nga mo'y tagiya sa among mga hinuon nga kinabuhi nining matang makabuntagon, among gipasalamatan ang imong proteksyon, ang imong pagpreserbar sa among matag usa ka kinabuhi nga gipadangat mo kami nining buntaga. Salamat sa laing lugway sa kinabuhi nga among nadawat. Nining nga taknaa, maminaw kami sa mga health tips, mahi kami o Dios sa sagop nini makatabang sa among nga panglawas, sa among kaugalingon, sa among tibok panimalay nga makauton kami og usa ka malipayon nga pagpuyo uban sa himsog nga panglawas nga diin Ginoo kami makabathimo sa matag adlaw mga gimbuhaton ug lubos sa tanan maminaw usab kami unya sa mga mensahe sa pulong sa balang kasulatan magahatod ni namo ngadto sa kaluwasan nga imong saad sa imong mga katawhan. Salamat Ginoo sa iyong pagdungog sa pagampo ug pasaylo ang mga sala namo nga tanan sa pulong bato gunahuna kaya mo kining gisalig sa ngalan ni Hesus nga among maluwas. Amen. Okay mga kaigsunan, mga higalaan, ato karong hisgutan kining common jud kaayo nga klase sa tanom nga noon kay sa tibuok kalibutan. Kining gitawag og onion or sibuyas. So kining sibuyas mga higalaan dili na kaayo ni kinahanglan nga atong ihulagway pa tungod kay common jud kay ni. No, naani sa matag kusina ato ning ginagamit sa pagpangluto. Unya kining onion mga higalaan, ang atong nibawan ni ani, kuan gid siya panglamas gid siya pangpahamot sa sudan. Apan sumala sa pagtuon sa ato nang gisgot na ninhi nga ang usa ka doktor, Indian doctor, si Dr. G.C. Korean, nga usa ni siya ka known nga doktor sa India nga nagtuon sa mga tanom sud sa 35 ka mga katuigan. Muna usa sa iyang mga natun-an kining sibuyas. So sa akong giingon nga limitado ato nibaw-an tungod kay panglamas sa gini ang sibuyas. Apan suma sa pagtuon daghan ni kini siya og benepisyo alang sa pag-alim sa daghan nga mga balatian nga masinati sa tao. So kining onion mga higalaan o sibuyas magamit din ni siya as a stimulant. So nindot ni siya nga i-replace sa kanang mga energy drink, no? Grabe og power ang sibuyas tungod kay ang sibuyas pwede ni makapahilak sa imuha, makapahilak ni sa kuha, no? Nadi siya kanang property nga as stimulant, no? So unya gawas pa niya na ang sibuyas makapromote po na sa flow of urine. Doon ay panahon nga apiki ang atong pagpangihi. Labi na nagsigitag kaog parat, muhubag ang atong magka-UTI ta. So apiki ang pagdaloy sa ihi. Apan pinagi sa sibuyas, no, makatabang ni nato sa sa flow sa atong ihi. Unya gawas pa niya na makapromote po ni siya sa removal sa kanang mucus sa plima kung doon na tayo ubo. So muna siya ang usa sa mahimo sa sibuyas. Nagawas pa niya na alang sa mga kabayan nga doon ay problema sa ilang menstrual, makatabang ni siya mga kahigalaan. Sa mga dismeoryahon, kining sibuyas magamit ni siya alang sa pag-relax niya ng mga kanang gibati. Unya napa mga kahigalaan, kining sibuyas makatabang din siya sa pag-limpyo sa atong dugo, purifies the blood. So dinhi ko nalipay mag-ayo nining sibuyas mga kahigalaan tungod kay ang sibuyas di ay makalimpi ni sa atong dugo, no? Kay kasagaran sa mga sakit nato diha gid sa dugo tungod sa mga pagkaon nga atong ginakaon, sa mga ilimnon nga atong ginainom, diha na siya sa atong dugo mosagol. Muna nga nakabantay mo kung matutag hospital or magpa-laboratory ta gawa sa ihi o sa atong stool ana gid kuhaon ang dugo, no?
makuha ang kitag dugo aron dito i laboratory. So dito makit-an ang mga lain-lain problema sa atong lawas pinaagi sa ato nga dugo. Apan na nakanindot mga kahigalaan ang may balita nga kini di ay sibuyas, onion, makahinlo siya sa ato nga dugo. Muna siya mo cleansing. So muna nga usa sa dalit sa sibuyas sa ato nga panglawas. O gawas pa niya na makigalaan, tambal po na ang sibuyas sa tuberculosis, no, sa TB. So makamatay ang TB kung dili maagapan mga kigalaan. O niya infectious venereal disease, typhoid fever, diabetes. Ang sibuyas tambal po sa diabetes. So maigi kini nga balita mga kigalaan. Sa ubo, chest and lung problems sa atong kasing-kasing o sa atong baga. Rheumatism, skin disease, kidney stone and gallstone. O problema sa atay, liver problems, fever, intermittent fever, dili ordinary yung hilanat, dili kasagaran, asthma o constipation. O hubak o kaning maglisod o papagawa sa atong hugaw. O mag-constipate ang mga kigalaan. O niya, may po na siya sa mga pinihitan sa mga insect bites. O niya, kanang mga hubag nga adunay nana. O niya, para po sa atong nasal bleeding and arthritis. So, muni ang mga balatian nga pwede siya matambalan pinagi ni sibuyas. Niya, kini nga sibuyas mga kahigalaan, o ni siya, ang paggamit niya ni, kaunon ni siya nga kanang dili mo agi og kayo, dili mo lutoon. Gitaw siya kanang raw. Onion eaten raw. Maayo siya sa daghan nga mga disorders o mga balatian nga ato nga na-mention mga kahigalaan. So, matiman to na to, naata ato nga mga balatian, posible naagi ta ato matag-usa kay tungod sa atong pagkaon o sa atong giginainom. Tungod kay sa atong panahon karon, di na gid kayo healthy ang ato nga mga pagkaon nga ginakaon. Gawa sa pipila nga health conscious, mukaon gid og kanang mga utanon. Unya ang uban kay dili mabitsin, no? Walay mga magic sarap. Unya ang ilang asin gigamit gamay ra gid siya. So no ingon ana siguro, pero kalaban na to ganahan kita og mga kanang templado gyud lami nga pagkaon mo nang ato na sa tundugo mo sagol mga higalaan. Unya mo na siya ang hinungdan nga maka mugna og mga balatian. Now dinhi ang sibuyas kauno siya mga higalaan kanang hilaw. Unya ang kada siya makahimo na sa pag-alim sa gihisgot na dinhi nga mga balatian. Pwede ta mo mukaon sa buntag, pwede ta mukaon ani sa udto, pwede ta mukaon ni sa hapon. Kay wala man siya kanang harmful effects mga kagalaan. Wala siya side effects. Awan ganahan gi kaayo isa ko sa salad. Lami og humot ang sibuyas. Unya alang usab sa mga kanang bitang buhok nga kusog mga larag nya padong na maupaw, makatabang ang sibuyas mga kagalaan. Unsaon man? Kini raw onion juice promotes growth of hair and prevents baldness. Kanindot mga kahigalaan, ang kining juice sa onion, no, sa sibuyas, makatabang ni sa pagpatubo sa atong buhok o magpugong kini nga maupaw, mga lagas ang atong buhok. So muna nga ang sibuyas dako jud ikatabang alang sa atong nga panglawas. So muni ang sibuyas dako jud kay kagamitan alang sa pagtabang sa atong kahimsog sa panglawas. Ang gamiton ini, syempre ang kining iyang bulb, the onion bulb, ang gamiton ini. So kana atong ginapalit sa merkado, muna siyang sibuyas nga atong gamiton sa atong pagpangluto og labos sa tanan. Karon mo taga, mahinaot ko nga kitang tanan na panlanginan, nining kasayuran nga mahitungod sa sibuyas. Tungod kay ang sumasa akong ingon, limitado atong nahibawan sa sibuyas, pero karon napalapdan ang atong mga nahibawan sa gamit ani nga sibuyas. No, so muna nga mahinaot ko ning kabutagon, nakatabang ni nato sa pagsulbad sa ato mga suliran tungod kay dako na siya og matabang gyud kung natay mga balatian nga masave ang atong kwarta, ang atong panahon o niya ang atong gikinahanglan ang kadasig ra gyud sa pagkaon ining sibuyas. Tungod kay kini sibuyas kung makasadnaanan og kaon ini kadang raw medyo halang-halang ni siya nya may pagkatamis-tamis. Ako ning gisuwayan gahapon mga kahigalaan, alami ang paminaw gyud sa lawas. Hinoon ang atong
haba man mahaw lang sibuyas pero okay ra kay nanambal man ta. So nini nga tagna mahinaot ko naa na patay na siren ning kabuntagon mahitungod sa maay nga panglawas. Og dinhi lang kutob og sa sud higayon kami mag-imbitar kaninyo sa pagpatalinghog nini nga tong health tips tungod kay makatabang ni nato sa pamaagi nga makabaton taog maay nga panglawas. O kini inyong alagad Father Jesse Atwell. Magayon ninyo maayong buntag.